Kao anagon. Nagon. Oh, anagon mo. Tanaw mo. Daghan mo ibog yan. Bunga na gyud among mais. Nakakaon na mig anagon. Sujay ka unon. Sujay ka unon dito dakpon. Karon. Kuwak dalon. Mga isa sako siguro. Karga sa mga motor. Kuha batong. Duwak sako batong oh. Kaon mong batong na oh. Grabe. Luya patara kutom na tulan sa babaw. Mga ni kabalik ko. Pero gaganyan mo. Di mo daw ka. Hangad ngayon na dag ako ra isa. Amot na karga bukat no. Hangad ba tayo na? Hangad na. May karga. Wala ko tungo ba. Nakartong kwanda law may kanal-kanal. Bukat ano? Sulit kaya na. Duwak sako. Duwak kahimabaw. Sunog na. Gwapo ni gulay-gulay niya hapon. No. Takunan atau tarong patilawan ng mais. Dan lang gulo to. Kain to. 16 kabuok. Dua sila. And then? Lagay kay 14. Yeah, ulit. Tulo. Kapila na. Tuloy mo ha. Ato nga pa. Panuhot to. Magikaw gilaga. Gahe. Yodak pon. Mga pa na oh. Tama ko ay sa. Di mahot. Mahot to. Lang na nagihaw. Looy kayo. Pangagman. Pahak-pahak oy. Pahak-pahak. Kayamanan pa dito. Hindi ba? Pahak. Disiplinado tao din. Lumad. Pag di mo kaya bisa sa kubok. Ako pagsasabi mo. Mga sunod kamuti. Mga pinapod. Ano man yung unod? Kulag ko mag-unod. Nga niya yung hikapon tandugon kay bukbukod. Nagtan naman nga. Marang mamatay. Patay na.
na umuulan na. Sa Lindron. Umuulan na. Ano niya pag kamote.